Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu manasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod o baruganang tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ng tumong ug tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong walay pinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa buta, diri lamang sa pinakapatas ng Sibiyan, 94.3 City Light FM. At Atraka Balita 943. Ang Atraka Balita 943 gihatod kato sa garantisadong proteksyon patok sa mga sakit ME500 ug ang mupaggana sa imong Atraka Muscle Man. Doble proteksyon, doble garantisado ME500 ug Muscle Man muhatod kaniyo sa mga nagbagang balita sa Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Alas 7:57 nas kabuntagon og karon sa atong mga detalye sa atong mga balita. Ang aton usab kini sa gitawag nato og ME500. Batasan ang paggamit sa ME500 aron maproteksyonan ang inyong mga inadlaw nga gimuraton. Nasa pikas din niya si Kayla Kay. Labigit ining pagsaka sa kaso sa COVID-19 sa siyudad sa Tanhay. Kayla Kay may butag tira! Bisan pa sa kanunay nga pahimangno sa kwerpo sa kapulisan ilabi na sa LGUs ubos sa kamanduan sa Provincial Interagency Task Force para yung gihapon na pagsaka sa mga aktibong kaso sa lalawigan sa Negros Oriental ilabi na diri sa syudad sa Tanhay. Sa giluwatan nga COVID-19 update sa Tanhay City Information Office, pinaagi sa ka Facebook post ni atong adlaw Sabado Mayo 22, 2021 gibutyag niini nga ang kasamtangang gidaghanon sa mga aktibong kaso sa COVID-19 ni kabat na sa 64. Nasayran nga ang nikabat na sa 201 total confirmed COVID-19 cases sa dakbayan sa Tanhay, kung diin sa 64 ni ining aktibong kaso, tulo ang nakabsan ug adunay 134 recovered and discharged. Ani ang mga barangay sa dakbayan sa Tanhay nga nakatalag mga aktibong kaso sa COVID-19 as of May 22, 2021. Sa barangay Luca adunay siyam, barangay 7 7, barangay Santa Cruz Viejo 7, barangay 2 7, barangay Tugas 6, barangay 9 6, barangay 6 5, barangay 3 5, barangay Nuvalias 4, barangay 1 2, barangay Ubugon 2, barangay 5 1, barangay 8 1, barangay San Jose 1 ug barangay Pulo 1. Ani usab ang mga barangay nga walay natalang kaso sa coronavirus disease. Barangay 4, barangay Azagra, barangay San Miguel, barangay Santa Cruz Nuevo, barangay San Isidro, barangay Manipis, barangay Bahian, barangay Paliw ug ang barangay Santo Niño. Ang LGU Tanhay City ang nagpadayon gihapon sa pagpanghatog panghimangno sa tanang Tanhayanon nga hugtanong mosunod sa mga local health protocols sama sa pagsutog face mask, pagbatunog pagmintinar og kalimpyo sa lawas, pag-obserbar sa physical distancing ug kun mahimo likayan ang pag-adto sa mga lugar nga adunay daghang tawo. Aron sa atong pakigbisog panagiusa ug panagtinabangay, atong mapugnan ang pagkaylap sa sakit nga COVID-19. Umaw kadto ang nakwarto nga balita sulod sa 24 oras sa dili pa may pagpaminaw sa Rodas Bitispa owned and managed by Ma'am Roda Silva sa 923 Avenue Aquatic Essentials kanimutang sa Rizal Street, Barangay Ilaw, Tanhay City duol sa Karang Ice Plant apilo sab diha sa MJ's Eatery. Nilang Sir Ondo, Ma'am Barbet Marimata, Ma'am Iyay Aguilar ug Ma'am Jovelyn, ni Ma'am Adel Fanio sa Barangay Tugas ug ni Ma'am Jenny Bukiran sa Barangay 5 Tanhay City. Diha ni Ma'am Christy sa Totos Eatery sa may Tanhay City Public Market. Kahit nga nagpalanog sa Atraka Balita 943 sa ME500, proteksyon garantisado sa masuman ang garantisado mo pakusog ug mo pabarog sa Labubusop Trading sa Mabinisit, Barangay 2, Tanhay City. Alang sa programang Atraka Balita 943 sa 94.3 City Light FM Tanhay City ug sa 96.9 Light FM Manukan Zamboanga del Norte. Serbisyo publikong walay pinidero kadiri sa gawas, kini ang inyong Atraka correspondent kay Lakhay, may buntag kanatong tanan. Daghang salamat kay Lakay sa imuha nga report. Laing lokal nga balita. Hipi sa kapulisan ng Siyudad Tanhay nga si Police Lieutenant Colonel Joel Muhammad Ilhamere ang giuliban kini sa niadtong adlaw nga Miyerkules, Mayo 19, 2021.
ang order gikan kini ni Regional Office 7 General Ronnie Montijo nga nipikto ni adtong adlaw nga Huwebes, Mayo 20 ning tuiga. Sigon pa ni Colonel Brian Dimon, ang Provincial Director sa Negros Oriental Provincial Police Office. Si Provincial Director Colonel Brian Dimon dibut yan adunay mga hipis kapulisan sa lawigan sa Negros Oriental ang gihulipan. Ang hipis sa siyudad sa Dumaguete nga si Police Lieutenant Colonel Ramoncillo Sawan ang gihulipan kini ni Colonel Joson Paralag. Ang tulo ka mga hipis sa ginilibuluhan ni mao sila nga Police Lieutenant Colonel Bonifacio Tixon sa dakwen sigulngan ang mupuli si Police Major Rolando Lavesto. Si Police Colonel Udimar Bonilla sa Bayawan City ang mupuli nga si Colonel Roland Alicer o si Colonel Joel Muhammad Ilhamere. Ani sanay ang mupuli niya mao si Police Major Luis Ramos. Gihulipan si Colonel Wilfredo Alarcon Jr. ang hipi sa Provincial Intelligence Unit kon PIU o Major Rio, hipi sa Provincial Investigation Detective Management Unit sa Norpo. Major Armel Von Aligre bagong hipi sa PIU. Samtang si Police Major Ruben Verbo Jr. usab ang bagong hipi sa PIBMO. Ang gipang hulipan matud pa ni Provincial Director Colonel Dimot, wala kini pasabot nga adunay sala nga nabuhat ang gitawag nato og mga pulis nga kinsa gihulipan. Laing lokal nga balita. Magulanon ang magtiayong ulpo sa puro senior citizen kinsa namuyo sa sitio Palali, Barangay San Isidro, Longs, Pamplona, ang wala madayon ang paggama sa ilahang balay kinsa giduna sa grupo ni Konsyal LV Montisa Tolentino ug Vice Mayor George Duran. Kayumduman niya itong Marso 11 ning tuiga na dunay nahitaho ni Konsyal LV Montisa Tolentino nga dunay magtiayon nga mga senior citizen nga walay mga anak. Kini Lula Leonisa Ulpos o Luwa Ben Ulpos nga namuyo ka kinsa sa dugay nga panahon sa usa ka balay nga dili ilaha. Tungod kay sa kadugay nini ang balay migabok og tulo na. Maong nakahukom silang Konsyal Tolentino o ang kaubanan nga tabangan kini sa pagama o gamayng balay kilid lang mismo sa karaang balay diin sila namuyo. Ani ang pamahayag ni Konsyal LV Montisa Tolentino. Kuan sir, yesterday aduna tay sad news nga ni paabot namo ang hingtungdan ang partido sa duha ka tigulang nga unfortunately dili ko nang sugot ang tag-iya sa maong yuta nga atong butangan o panimalay o niya ni offer sad unta ni nga amo na lang ayuhon tong karaan kay maluoy gud mi magtan-aw sa tigulang delikado kayo bitaw ang kondisyon sa iyahang balay nga hapit na gyud mahugno unya kuyaw kayo og mabulasot ang tigulang so the same ra gyapon dili gyud nila ipahikap so wala jud tay mahimo ana sir. Sakit paminawon nga magunahuna ta nga dihado taon ang mga tigulang pero mantay mahimo sir kay dili man atua ang maong desisyon. Ang Araka Balita 943. Samtang gibutyag usab ni Pamplona Vice Mayor George Duran nga sa wala madayon ang ugtukod ang ayuda sa panimalay sa magtiayong senior citizen sa sitio Palali, Barangay San Isidro, Longs, Pamplona. Matad pa ni Vice Mayor George Duran nga posibleng adunay kasina. Niinit tungod kay adunay mga laing grupo kinsa moy mubanos og tukod niini. Dugang pa ni Vice Mayor Duran nga adunay taho nga dili mosugot ang tag-iya sa luna o yuta nga tukuran og gamay balay nga gikan sa ilang grupo. Sa usab niya nga adunay may offer sa uban nila nga mutukod mao nga tingala ang pamilyang Ulpos nga nung dili tukuran nga guba naman taon ng ilang balay o posible na kini nga mahugno. Ani ang pamahayag ni Vice Mayor George Duran sa lungsod sa Pamplona. Nang tungod tingali sa kasina po tingali sa pikas nga grupo
Nya na sila'y hold kay ang ilang alay nga kapitan na mao man dito'y kapitan. Nahitabo kanang gipahunong ang kuan ang construction dili pwede kay dili kuno mosugot ang tag-iya sa yuta. Karon natingala ang kuan, natingala ang pamilyang Olpos. Ano nga dili mosugot, paabuton pa nilang mahugno usa pa gaman kay DI dunay offer ang pikas pagkay balon na nga nanami materials dunay offer nga sila'y motukod. Diyan na murag makita nato nga dunay kasina kay nga nanay materials at least unta ba kanang kung maayo gud atong kasing-kasing sa pagtabang bisag kinsay motukod nga grupo. Malipay ta nga matukran ang atong tukuran unta naulay lang sila. Wala na sila nagpakabana. Karon nakita nila nga nagpakabana man atong grupo sa NPC o sa TV's Cares. Nang nangita sila paagi nga dili jud matukod ang materialis nga amo nang gihatod. So tingali maimo tingali ni siya pod nga kuan na makatimbang-timbang pong katawan dito dapita o kana pong makapaminaw sa ato nga kana atong pagsugilon nga dili man tingali maayo nga babagan pa nato. Gipaadto man jud gipasubuan man jud dito nga dili patukod kay di mo sugot ang tag-iya. Kini ang Atraka Balita 943. Balita nanukad sa siyudad sa Dumaguete. Ibutyag sa niaging adlaw ni Dumaguete City Mayor Antonio Ipe Remolyo nga dunay first time nga sa ilang history sa siyudad sa Dumaguete nga ang mga job order daling gitudlo isip mga casual. Matod pa ni Mayor Remolyo ilang giuna usab ang mga job order. Kinsa napulo na katuig ngadto sa 15 katuig nga job order pa. Dugang pa ni Mayor Ipe Remolyo nga duna nay gani 30 katuig nga job order pa maong kini kay isip job order sa maong dakbayan importante kini say usab ni Mayor Remolyo nga dunay 148 ka mga job order nga nurses ang mahimong casual uban pa magsugod ni atong nakalabay nga Mayo 1 na ning tuig tungod sa niini nga gikasubang karon nga pandemya kinahanglan kayo ang mga nurses nga karon mao'y gamit kayo sa pagpamakuna batok COVID-19. Ani ang pamahayag ni Mayor Ipe Remolyo sa dakbayan sa Dumaguete. For the first time in the history nga ang atong job order nahimo ng casual. Nakulipay kayo sila. Oo. Na-movement bitaw nga amo-amo yun na mag-work. Itong mga at least 10 years, 15 years. Kapag ba ka na pa 30 katuig nga gapabilin na GO. Mas my heart bleeds for them. Masa man atamtangon na lang ito ni sila kung ano mga ato pa padayon ni sila kung dili sila kinanglan ba. They must be needed in the city government kay tayo nakatuig na gawin. Kaya diniwa ko tayo palakas. Dino, ayuhan interview them, sa ilang kuhan. Wala. Isang di kang butar na yun. I don't really know them. Pero na yung ba nga, kailan kita nga mahay mong trabaho, ka na ito yun. Now, atong gi-promote. Nainapo ko yung instruction sa atong city personal head, si Dr. Dino Depositario, na we are encouraging those who are kanang civil service eligible. Para yun almost automatic ka. Pag civil service eligible ka, permanent. Sugod sa kaupon sa maybe 3 months job order, then after 6 months casual. Kung naibakante nga kuhan, suluday ka. Because we're encouraging, tanan, the trabaho ng city government is much as possible civil service eligible, except for those menial jobs. Di po tingnan ako, anong civil service ka naman ni Riggs Plaza? Tawan mo. Sapaan mo tingnan nila. Kini ang Atraka Balita 943. Dumaguete City Mayor Antonio Ipe Remolyo eksklusibong nanabi sa mga tigbalita.
Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu man nasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod og baruganan tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ngang tumong og tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa buta diri lamang sa pinakapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM at Raka Balita 943. This portion is brought to you by Kini ang Atraka Balita 943.